Usa ka tugboat ang nasangad sa may Lipata Bank Island sa kadagatan sa Dakbayan sa Talisay kaganang kadlawon. Luwas sinon tanang mga 12 ka mga tripulante nini. Si Luan Mirondina sa report. Kasamtangan pang nagpabilin sa may Lipata Bank Island o sa kadagatan sa Dakbayan sa Talisay ang nasangad nga 40X tugboat human sa hitabo pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Hinuon luwas ang tanang 12 ka mga tripulante ug way ni usa kanila ang gikatahong naangol atol sa hitabo. Matod ni Commander Alvin Dagalea, commander sa Cebu Coast Guard Station, nga base sa ilang investigasyon na miscalculate sa kapitan sa tugboat ang dapit. We cannot determine yet kung human error siya kasi continuous man atong inquiry kasi para ma-confirm nato kung sa ito. But initially, the captain admitted na hindi niya napansin yung bahura. Hindi niya nakita. Dugang ni Dagalea, nasusi na nila ang ilang mga bahin sa tugboat nga nasangad aron pagsiguro nga way mahitabong oil spill. Hayan inigtaob karong gabi, suwayan sa mga sakop sa Coast Guard pagbira ang tugboat palayo sa dapit. So far, as of the moment, among gi-assess giniha, nakapatong siya more or less mga 5 meters sa bandang forward. Then yung midship niya going up is, ano naman siya, hanging. So we will wait until yung high tide karong gabi. Try natin i-extricate to sa area. Ang 40X tugboat mibiya gikan sa FF Cruise dakbayan sa Mandawi ganihang kadlawon ug paingon na unta kini sa Calaca, Batangas dihang nahitabo ang aksidente. Kini na ang ikatulong insidente sa pagkasangad sa mga barko ug tugboat sa naasoing dapit karong tuiga. Medyo medyo alarming para sa amin, no? But then we already called up a meeting with the shipping company for us to improve or to make something na para ma-avoid ang aksidente gani. Luan Mirondina, Balitang Basta.